Diha ang mga US forces nga apil bito aning EDCA. Nabitaw kanang pader diya ba, kanang pader. Oo. Mo na siya ang Philippine Air Force nga kampo diri sa Lumbia. Nya. Oh, araw. Taas kay na siya nga pader. Napo diha ang mga US forces nga apil bito aning EDCA, kaning Defense Cooperation sa Philippines ug sa US forces. Share lang nako ninyo kay jogging man karon, walking, jogging. Oh, naro. Siguro na sa mga 15 feet. Nakatason. Oh. Akong height kay mga 5'7". Oh. Mga 15 feet. Dito ka kita sa sulod. But na diha ang runway kaniadto sa Lumbia Airport. Dili na to makita.